Daghan ron no sa ato ang mga kaigsuonan no alang sa tanan. Daghan ron mga kaigsuonan nato nga nagantos og mga sakit ug balatian unya murag usa na lang gyud ang gihuna-huna kun dili ang kanang pagpamalit og mga tambal nga mga medisina unya dako kay nato na nalimtan nga do na day mga pamaagi sa pagpanambal nga dili na kinahanglan og dagkong bahandi o kanang artificial o kanang giingon nato nga scientific nga pamaagi sa mga tambal. Nakalimot na ta nga dunay mga tambal nga na, kaniadto og hangtod karon nagapabilin gihapon nga epektibo sama ng pagpanambal nga motuo ta sa mga tambal nga kinaraan sama anang inubanan og pagampo pagpangaliya para tagaan ta og kahibalo sa Ginoo kung unsay atong buhaton sa atong mga sakit. So, nako ipahinumdom ninyo makaigsunan nako. Alang sa tanan nga parehan nako nga edad-edara na, inya motuo pa og mga kinaraan nga pamaagi sa pagpanambal. So ako mong pakisayran karon nga sa panahon nato karon dili lang nga man kita magsalig nga doon natay gitun-an nga mga tambal sa siyentipiko nga pamaagi. Hinumduman nato nga nagapabilin paghihapon karon ang gahom o ang pagpanambal nga kinaraan nga pamaagi sama ng pagpanambal o gitawag nato karon og binisaya o traditional nga pagpanambal sama ng pagpanghilot. Dako kay ikatabang karon masahe naman ang gingalan pero sa niadto hilot lang. Kung ikaw karon do na kay gitawag nato nga pagtuo pa nga nagpabilin nimo nga dili lamang pinaagi sa mga medisina o sa mga siyentipiko nga pamaagi aron ka makabaton og maayong panglawas or kanang giingon nga mutuo kag binisaya nga pamaagi. So ako kang awhagon nga sa karong panahon na dili lamang kita magsalig nga doon natay gitun-an, doon natay mga mananambal nga siyentipiko nga pamaagi kay aron kita makaangkon og kaayuhan. Napaghihapon karon mga kaigsunan nato ang mga binisaya nga pamaagi sa pagpanambal. Labi na kung mutuo ka nga ang gahom sa pagampo o pagpangaliyas kay tas-an makaayo og sakit. Gani mabasa nato og mutuo ka og biblikal nga pamaagi nakasuwat diya sa Santiago 5. Pangitaan ninyo diya sa basahan ninyo Santiago 5 bersikulo 8 ngadto sa 13. Diya nagkanayon nga kung aduna ba kaninyo'y nagbasakiton paampua sila o siya kay ang iyang mga pagampo makaayo og mas masakiton o makapasaylo og mga sala. So kan kanang mga pulonga nga naa sa Biblia sa tanan mga Kristiyanos karon nga motuog mga biblikal nga mga sugilanon o gitudlo di sa Biblia kanang giingon paampua siya. So unsa man ang mga pagampo? Ang pagampo mga kaigsunan nako dili lamang kay magampo ta nga murag atong mandaran o atong suguon ang Ginoo alang sa atong kaayuhan. Kundi ang mga pagampo, pangalyopo, paghangyo, unya kanang paghangyo atong sabton nga sugton ba ta o dili? No? Sa realidad, ang paghangyo naaragod og sugton tas atong gihangyuan o dili. Unya, ato ra ba yung amgo nga kanang magampo ta, manghangyo ta og sugton maayo og dili pod o kira pod. Pero lahi man ang atong mga pagampo. Tinod nga nangayo ta. Pero mura magpinugsanay. Murag atong usahay, atong isipon ang atong pagampo sa Ginoo, labi na sa atong sakit nga ayohon ta. Murag kuan nato, mandaran nato o murag himuon natong gyud nga kanabang ug mahimo tumanon gyud niya. So wa na ta sa atong mga pagampo ngayon ang imong kabubuton, ang imong pagbuot may matuman. Dili na kay ang ato nang pugson man gyud nato. Lord, tabangi ko kakita unta ko kwarta una unta tao nga mo sugo atong akong anak padalhan ko kwarta aron makapahospital ko ug ato na lang idirekta di ay kanang mga pagampo nga paghangyo nga Lord ayuha akong sakit di na kinahanglan palikag tambal di na kinahanglan magpaopera ka di na kinahanglan nga asa pa ka. Sumo ka na mga kaigsunan nako nga ako nagapadayon gihapon ko sa pagpanambag o pasabot sa mga tao labi na kanang magpatambal nako manhid sa akong panimalay kay nanambal man kog binisaya diin kabilinig sa akong mga ginikanan
ako kanunay gipahinomdom nga ug mahimo duol mo nako o tawagi ko niyo, i-chat ko ninyo nang akong contact number dihang akong isuwat diha sa ako ang wall sa ako ang pag-live stream sa inyo ha, sa akong pag-live. Tawagi ko ninyo kay mag-istoryahanay ta kay ron matudluan ka, basin pa ha, basin pa. Ang inyong mga sakit madala na to mga pag-ampo. Madala na to sa kinaraan nga pamaagi diin kaniadto sa panahon pas mga gingharian kaniadto nagagamit ang mga kinaraan nga gihapon nga pamaagi sama ng mga sagbot, paglikay sa mga pagkaon ug labi na gyud sa atong kinaiya sa atong batasan. Diin ang ato ang mga pagpangalyopo, ang atong pagpahangyo kuan murag pinugsanay. Dili ang pagpahangyo sugton tag dili. Ug ang ato ang pagtubo, pagsalig, atong isalig niya. Siya na lang kay siya may atong giampuan. Para na karon, ikaw karon na nagtan-aw nako, no? Paki-share lang. Share ni sa inyong mga higala labi na dunay mga masakiton. Nga kinahanglan atong ipangaliyas kay tasan ang ato ang pagabuhaton. Tinuod mo ato tag hospital, matuta pero atong pangayo agya kay na sayod baka nga ang Dios mahatag yun nato og ideya. So kung kamo karon nagtan-aw sa ako niya na kay gibating sakit karon gusto kang mapahilot, gusto kang mangita og mananambal nga binisaya, doon nako. Niara ko sa mental, no? Tanawa, tawagi ko ninyo daan. Kay dinhi ang akong ginabuhat, manambal ko, pinagi pagpanambag, pinagi pagtudlo og unsay mga maayong pagkaon, unsay ang mga buhaton, mupainom kog tambal, nga dili ta mag-istorya na pilay imuhang obligasyon o pilay imong bayranan. No. Donation lang. Kay ang ako ang gibuhat karon makaisunan ako, serbisyo na lang ning ako pamuhon-puhon lang nako ni pamiliti nako ni pagatubang nato sa atong labang makagagahom kay gikan pa kaniadto sa 7 anyos o 5 anyos pa ko ginatudluan ako pagpanambal sa akong mga katigwangan. So hantod karon ako ning gipadayon. Duol mo nato, tan-awa ninyo, tawagi ko ninyo sa ako ang ibutang diha nga contact number o sa akong area nga niana ko sa Davao. Pakikistorya nako, duol ako ninyo kay kung muduol mo dire, mo check up ko sa inyong mga sakit unya mo painom ko ninyo mga tambal nga kinaraan nga pamaagi ug motambag ug musulti ko nimo sa buhaton ug na diskaril pod ang imong lawas, medyo nanay bikil, di na kayo sakit kagahawak, pagpirmi na kang kabuhion, di nakakatulog, di nakakabawas, doon na to mo painom ko unya unsa inyong buhaton. Donation lang akong dawaton. Voluntary donation. Kanang unsay imuhang ikaalaga nako, okay ra na. Ang importante mutuo ba kag mosalig ka. So, unsay inyong buhaton, siguro tawagi ko niyo daan para ma-schedule ta ka kung kanus ka dapat maanhi, maandam ko di ko kalakaw, magpaabot ko ninyo diri sa may mental. No? Alang sa akong makaisunan nga duol diri sa Davao City. Kung nagpangita ka karon, unya naglisod ka kay wa jud kay ikapalit og mga tambal. Ubani ko atong ipangaliya, basin pa di ay. Basin pa, ha? Mamasin-basin lang ta. Kay sultian ta ka. Ang Dios nagaatiman usab nato kun mutuo ta. Unya ang atong pag-ampo dili nato himuong sulugoon ang Dios, unya dili kita magbuot siya. So, manghangyo ta niya, basin pa sa akong pagpanghilo sa inyo, sa akong pagtambag sa inyo, sa akong pagpainom. Ani mo din makainom mo, kanang inyong problema sa inyong pagpangihi, problema sa inyong high blood, problema sa inyong diabetes, ayaw mo kaguol kay di ta mo i-discourage, di ta mo did-an anang inyong ginatumar nga tambal ang ako dugangan nato pinaagi sa mga paghangyo, pagampo sa Ginoo nga unta makatabang ko sa inyo ha, no? So hinumdumi ha, tawagi ko ninyo kung gusto ka maki-appointment nako para na ako din niara ko sa New Loon Mental Davao City. Akong contact number 0935-422-8820. Tatay Dudong Mananambal. Hinunaan ninyo ang inyong obligasyon kung dool mo nako, voluntary donation lang. Kung unsa may inyong madala, unsa may inyong hatag sa kuha, sama usab unsay akong mahatag, unsay akong mapainom sa inyo ha. Di ta magistorya og pilay imong bayronon. So daghan salamat ninyo no ug manghinaot ko nga di nyo kalimtan akong contact number, tawagi ko, mag-istoryahan na ita, basin pa, makatabang ta sa inyo ha, ug ang Diyos unta, kanunay magauban nato, no? Okay.